Good morning guys, ani ako karon sa Binlio is RIP Ubay Bohol. Kining is RIP meaning small reservoir impounding project. So kini isa kini ka impounding dam na nahimutang sa barangay Binlio. Karon inyong makita ang porma sa dam o ang tubig na ana sa sulod. Sabihin na kita mag-continue, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Likes, share, and click the notification bell so that you will be notified once another video is uploaded by YouTube. Okay guys, mauna ang larawan sa Binlio. Small reservoir impounding project. Impounding tungod kay gipundo man ang tubig. So kanang maong impounding dam ananay sulod nanay mga isda, tilapia, pantat, o uban pa nga mabuhi diha sa fresh water reservoir. So, nasa daghan diha yung mga isda nga nabuhi. So, karon malinawon kayo ang maong reservoir. Matud pa nila kung ang tubig ay ang tubig nga sawisaw nabaw kayo. Ang tubig nga hilom laom na kayo. So, kana siya impounding reservoir project. Na himo na siya ubos sa pa-proyekto o sa pagdala sa atong Honorable Engineer Calixto M. Siruhi sa niaging mga tuig. Din ako mismo nahibalo kay ako usab na tabaho ubos sa iyahang pagdumala. Tungod sa kamaayo nga pagkahimo, maayong pagpadala, maayong pagkumpak o maayong paghimo sa mga istruktura, ana, nibarog ang maong reservoir. O kana mao na ang opisina sa niya sa Binlio Adam. O nailay sa kumpaon nga gikoral. Diha makita mabasa Binlio Dam is RIP. So naa diha ang mag-opisina ang taga niya ug nasay magbantay diha panahon sa Domingo ug Sabado nga manguli na ang mga trabahante. So kanang dam puno sa tubig na makita ninyo ang tubig na mikuyanap ngadto sa ibabaw sa nagkalain-lain nga lugar diin low level ang iyahang ang kahimtang. So nindot ang view sa maong reservoir sa maong impounding dam. Ang volume nga maikon niha wala ako kapangutana basta kana na siya nga dama nagservisyo na siya sa farmers sa barangay Binlio, Kanting, Biyabas o Imelda. So mao na ang view sa kinatibukan nga tubig reservoir area sa maong impounding dam. So kung gusto niyo nga ibalo kung pila ang tubig nga napundo diha, mukaan ha kamo diha sa opisina sa niya sa panahon sa working day Monday to Friday. You can inquire how many volume of cubic meters are inside the dam and where it will be used and how it used. So, kanang maong dam gigamit sa irrigation system. So, ang maong dam sa ubos ana diay makita ang main gate na kung kana siya pag-aablihan
ang tubig mo gawas gikan sa iyahang outlet gate, regulated gate. So mao na nung ang tubig ngadto sa unahan halayo kayo ang iyang giamutan tungod kay the water seek its own level. Bisan halayo pero ang iyahang level ubos sudlon og suoton kana sa tubig hangtod nga maabot sa iyahang kalibil. So walay libil sa dam na nastulod diha nga dili sila magkapariha. O kana makita nato na diha ang access road, dam access road sa ibabaw na adto moin sa iyahang ispilwi. Ispilwi. Na-ispilwi diha sa unahan. Kanan napita sa tumoy. Wala na ko maduol kay ang maong lugar sirado man o bili man pasundan sa gabantay. Pero diha, kanan na ang iyahang adam sa ibabaw sa Christ na kinahabugan ng area, pwede diha masulod o car o kana kana an axis pwede diha masulod ang car ha pwede sab kadiha nga makabaking. So okay ra ayo. So na makita na sa left side ganang na gamay nga semento nga mura og box mo na siya ang outlet gate para sa distribution system sa maong irrigation project. Ana hatapat-tapat na na ang kalsada nga nasa ubos. Makita mo mura gamay lang pero mao na ang iyang access road. Access road na niya nga na ni kuyo uban sa location sa kanal. Ana nasa wala na makita niyo na ay murag na itong nga na ay babag-babag sa unahan sa left side. Muna ang irrigation canal. O, nakita rin yung na itubig na sinaw sa sulod. Sa right side, o, na, makita usab na to ang dam. Sulpis, decreased. O, na, ay axis road na nagpadulong ato sa tumoy. Kay kana, panahon sa Monday to Friday, pwede ka na tingali na masudlan ko na na ay tao. Kaya karun, Sabado o Domingo ang nagbantay diha. So, kanang humaya, rice paddy, gikan sa dam ang tubig na nagsupply diha. Gikan sa ibabaw pa doon sa ubos, halayo pa na ang gidaganan sa maong kanal na nagsupply sa mga paddy padulong na to sa ubos sa Imelda, sa Binwil. Diha, padulong na to ang irrigation kanal. So, kanang apple portion, dili na na siya maabot sa tubig kay habog naman. So, pwede na siya natamnan o balanghoy, rice, corn, o kamuti, o any other crops that is good for that location higher than the irrigation padi. Oh, see? Makita mo, halapad kayo ang gidaganan na anak ito. Nakabasakan. See? Kanang sa ibabaw, sa kanal, sa kabasakan, hindi na siya maabot sa level sa tubig kay habog naman. So, service area, wala ko kapangutan na kung how many hectares na kanang dama ang iyang kapasidad makaserve of how many hectares of rice paddy. Okay. Ang rice paddy ana, ang gidakon na niya nagdepende sa volume sa tubig. Maghimo ka diha og basak din niya ang imong tubig dili available, so sayang kayo. So kanang basak nga gihimo dipindi na sa volume sa tubig nga naa naipon sa maong dam. Kana. So
gikan sa ibabaw, padulong sa ubos, na ngadto. Makita nimo na halapad ang kabasakan ngadto sa unahan. Kay kanin mo ang kanal padayo na siya nga mingadto kana na service area, na service food na nagliko-liko. Liko sa kaliwa, liko sa kanan, hadtod sa unahan. Makita nimo ang kabasakan, di ba? Lewa, makita sa din mo ang kalsada. Makita sa din mo ang view sa around things. Makita sa din mo ang view sa office. So, gipatuyok na to ang atong drone para makakuha kita o putis nga nindot. Kanadya mo na ang ilang opisina, ang aksesod. Mo sana ang dam Chris, kanang sa ibabaw. Dam Chris na siya. Kanang mula o kalsada na na-flat. So, nindot kayo nga tanahon. Diba? So, usasab na siya na atong ipromote na one of the tourist attraction sa province of Bohol. That dam is located at Binlio, Barangay Binlio. Muna siyang gihinganlan o Binlio Dam kay naman himutan sa Barangay Binlio. SRIP, nga tawag na sa SRIP, tungod sa kay gamay na sa kategory na niya na belongs to small reservoir and pounding project. But one cost millions. Pero dili bali, kay ang maong ang dam na pahimos lang man pagkakaroon. So, pag sa pagkahuman, ang maong dam gigamit sa irrigation system o uban pa. Na diin ang mga farmers na bulahan o nakaani o kumay nakasustinto sa ilang mga estudyante nga gipadalasan na nagkalain-laing universidad. So nindot sa ang view sa unahan sa bukid nga gisulod na gitaak sa maong tubig. Ang view niya mura og letter Y, mura na siya og kanang turtle na naglutaw, the floating turtle kana siya. Nga nasa siya ay island, murag island forest. So nindot nga pag suruyan pwede sana siya pa kung maghimo ka niya o fish cages. Pwede sad kaya ang tubig available man. Kung ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, maghimo sila o study, case study about fish ipa-propagate nila niya aron magamit sa mga farmers. Diba? So, dako kayo ang kalainan sa lugar na adunay water system kay makaatiman sila sa ilahang mga basakan. Makaplant sila sa panahon nga ilahang schedule. Kung gusto nila nga mag-schedule og one whole year round, o two times a year, o three times a year, makahimo sila tungod kay anaman sila ay available nga tubig. Kay dili man tanang panahon sa usa ka tuig nga taghulaw, taguwan. So, kung taghulaw, mahimo nila ang paggamit sa tubig. O kung tagulan, makontrol nila ang paggamit sa tubig. So, mugamay o mugdako ang pundo, so makahimo sila o crop rotation 3 times a year because rice production farming is good only for 3 months. So, we have 12 months divided by 3. So, even 4 times can do, but to make the land rest for one season, it could be done in 3 times a year. So, muna, ang ilahang pamaagi. They can plant 3 times 3 cropping season in a year. It depends upon on the agreement of the association. So, there is an association managing that irrigation system. See? Atong di-focus diha sa basak, no? Una, nindot kayo.
kanang basa ka nag mura na siya og rice terraces from higher slowly going down look like a terraces. A terraces is you can identify because it is located from the higher inclined mountain or hill, so that's why it is considered as rice terraces. But that one also has a smooth rice terraces, you can see, because the level of the soil from the top going down, slowly going down. You cannot distinguish exactly, but really that rice paddy going down is slowly. So that is an imaginary rice terraces, rice paddy from top going down. That is why from big going down to small, because the lower portion as the lower level is a little bit smaller than at the top. So there is lines and grades ang kanal na niyagi palo. So most of nai nagdala sa level sa maong rice paddies. Unlike in rice terraces, the difference in elevation is quite bigger. So sometimes it 30 centimeter, 300 centimeter, 400 centimeter, 50, depend on the steep slope of a hill or a mountain. So that is why it is called a rice terraces, because the difference of elevation abruptly very big. But this one, the difference in elevation is smaller, is smoothly going down. So makita na to from here going very far, the canal is going to the left, to the right, until the further portion still paddy, rice paddies are there available. So this maybe 100 of hectares the one this serving this dam. So it is already enough for that place to supply their needs, and they can maybe can share their cropping produce products, their harvest. They can share also to the market, especially when it is the production is good with a complete fertilizer, because rice as of now it could not bear fruits without any complete fertilizer chemicals needed to sustain, to fight against the insects that is fighting during the pollination stages, during the bearing stages. So very nice, very good, big difference from the area wherein there is no irrigation. The area wherein depending on totally for the rain to come. So when the rain comes, they can plant. But if there is no rain, they cannot plant the rice. But this place, this Binlew Dam, this is RIP, a small reservoir project, can plant the rice accordingly. Can plant the rice as expected, because even if there is no rain, the water within the dam is sufficient enough to supply the required water serving the area. Okay, so very good, very nice. And it and the farmers also, the people around there can do also fishing. It can produce fish for the supply. They will not buy fish in the market, because fresh water fish are also available.
Ambil lebul. Ikan fish catching, or fish knitting, or anything. They like as way of catching the fishes. So, see. So, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel o muna akong mga kauban, my sister and my wife, my pag-umangkon. It's there. So press the notification bell. Share, likes, so that you will be notified once another video is uploaded by YouTube. So thank you for watching. Have a nice day. Regards to everyone. So don't forget to come and see visit Binlew Dam.